So, kung siguro itong kuhan. Wala, kinaupo na na yan. Ate, alin ka yan. Ay, balsa ng kahoy. Tapok na. Nungugod na ito sila ba? Ha? Tapot mo sila. May elf. Parada ng kahoy. Balik na po midre sa barangay ni Pabor sa init lino. Pagkani, narito. Dira ta mo kag pang-release sa gawas oh. Oo, hindi. 24 to 28. Oh. 24, 28. Hey, sus, wag gidagko gyud. Ay, way dagko. Mulay. Tuloy ito na. Dili sila. Ipi ko atas dito, dito ta makarili na tara no. Dira ta kini release na ta dire tulur kalir. Gatas. Op. Oh, kira may elf. Ara. Gusto ang kahoy. Dili gamay gamay. Abante gamay, abante. Abante gamay wa. Abanti wa. Wawa dahil si Wawa. Wawa galing. Di balsa na ang kahoy guys, ang uban to sa kuan sa ba. Guys. Oh. Oh. Only guys. Kalau pa kauban guys. 300 bali guys. Dayon na ginamong biyahe. Kabayad gid sa bali ron si Unling. Ay kabayad. Buang quits man to. Tihaya nimo no.